Yati ni mga kabutan diri, wa gyud respeto sa kapitan ba? Bantay na yung mga sakpan ako ni ron. Hala, si Kapten. Adto sa ko sa kalibinhan bay, tan-awon akong nanabay mga lahing. Uy! 2 na ka bulan akong agyarbis. Wa may po'y lahing. Matay ni murag naa gyud nangawat diri ba. Wa gyud respeto sa kapitan. Pati kapitan kawatan. Paita oy, nang koy kahoy pero wa koy kwarta pang bugas. No choice ko ani bay, pasiluhan sa ko ng angkap, mikir ko sa kong bibi. Kumaya lang pagkaon sa kong manok eh. Mikir ko ani. Let's go! Ano lang kumutskoy na? Saom na ko na. Ay! Niyoon ako ni kurpo bay. Butskoy! Ano lang di ko na ba? Kurpo ta? Ha? Kurputa? Yaya gani mo chungke. Uy, nakauna. Aw, di man ka pa kurpo, Butskoy. Mo ning kalubinan. Sige sumbong dengan kapitan. Ah, sumbong. Nauna lang kanako, pareha lang takawatan. Ah, sumbong na ya. Yati ni mga kabutan diri, wa gyud respeto sa kapitan ba. Bantay na yung mga sakpan ako ni ron. Kap, kap, Uy, Tsugay, unsa man, Tsugay? Kap. Wa pa ka kabalukin sa tigawat sa mong lubi. Si Butskoy. Maapsa man naman dito. Ay, si Butsukoy di tigkawat og lubi diri di ay. Kap, si Butsukoy. Usap ko nagkawat sa mga lubi, Kap. Naunhan lang jud kong Butsukoy. Salamat, Chungkay. Bantay lang si Butsukoy ron. Yati ni tigkawat og lubi diri, bantay lang si Butsukoy ron. Si Kap. Asa man tong gingon Chungkay na nadaw diri, wa man lagi si Butsukoy diri lagi. Pero isa. Ako may lubog na lagi. Matay, murag di jud ni halwan ba kay dako man kay lubog. Murag lubog ni Butsukoy ba? Bantay na ni ron bi. Kap, ikaw din na, Kap. Oh, ako ni. Ali diri bi. Ikaw ni tigpangawat sa akong lubi ha. Ali, haon diri. Oh, Kap, sorry kay Kap. Jungki ko naman di ba? Ako'y tigkawat diri si Butsukoy na apsan.